Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Mateo. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Kapoy. Kapoy ba? Kapoy barog no? Kapoy sa dogyaw-yaw ang ato diring mga narrator. Supposed to be wala tay tubag-tubag ato, wala sa tay panguros, igo ra gid tang maminaw. Haron makapamalandong tagmaayo. Dili na kinahanglan unta nga maghumili pa ko kay nindot naman kaing pagkasaysay ang maong pasyon. Mangutana na lang ko ninyo, unsa may inyong gibati? Laay, puol, paminaw. Kamong naas gawas, alimuot ra ba diha niya, sige mog barog, unsa may inyong gibati? Wara no. Hinaot pa unta nga naamoy gibati. Sa atong unang pagbasa, miingon diri nga ang Ginoo nga magpakatao gihatagan sa mga maayong pulong aron inigsulti niya makadasig natong tanan. Dili lang pulong iyang gipakita, buhat pagyod nga makadasig. Nya unsa maning buhat nga makadasig? Kana bang muantos ka, magpakamatay ka para sa kaayuhan sa imong isig katao. Ganahan mo ana kanang naitaw nga muantos nimo nya magpakamatay pagyud para nimo, ganahan mo ana dili. Kahina istingog. Kinsa dinhing mga bana nga ni aron nga andam magantos og magpakamatay para sa ilang asawa, taas ang kamot. 1, 2, mga apostolis na pugos. Salamat na ay mga napo o mga 15 kabuok. Kadaghan nato, wan agita na so dinhi sa simbahan kay porting daghana. Daghan kay mga bana diha, pulos-pulos mga Judas. Liwat ni Judas nga wa mo antos. Basin pa, mas buotan man kuno ning mga babae sa Jerusalem. Kinsa dinhing mga asawaha ang andam magantos og magpakamatay para sa ilang mga bana. Ta sa kamot. Mas jutay ang mga asawa. Mao na mas yawanon pa mo sa inyong bana. Mao na nakusog kayong divorce karon. Mao na siging buwag kay di man mo antos, di man magpakamatay para sa uban. Mao na nga kusog kaing gubat karon, pinatianay og labaw sa tanan, kusog kayo ang virus nga gihatag sa yawa kay ngano man wa na may gustong muantos og magpakamatay para sa uban. Unsaon man nato pagpractice pagantos, sugda nato dinhi sa simbahan. Antos kayo ang atong pagadtos gawas. Salamat sa ningadtos gawas. Nasa tay gamayng pagantos sa atong pagprosesyon. Taas-taas biya to, init-init na biya. Kadtong nang laktod, mga Judas to. Ningon, ngano mo tuyok pa mo ta dito, naram dadadool na kayo, nang laktod ang mga Judas na kuto ng Judas ay nang lakaw na. Anto sa kayo nga wa dayon ta pasudla kay gi-arrange usa sa mga ashirets. Nya do na untatoy nauna din higanhi sa simbahan, wa hinoon makasod, tuan na hinoon dito sa gawas kalingkod. So kadtong miilog og so diri nga di gyud magpaawahi mga Judas mo. Pero kadtong naghuwat lang og asa sila palingkoron, congratulations, pwede na mo mga matay. Mga buutan kayo mo, no? Dako kay mo grasya na sa Ginoo.
Unsa pagilain nga pag-antos nga atong ikahatag nga anhin nato sugdan sa simbahan, kanang paghug sa kolekta. Antos na kay murag imong gikuha ang part unta sa imong kaugalingon aron ihatag nganhi sa simbahan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing nagaandam na kadyag ihog sa kolekta. Kamura ba sa dayon ra ba mog lingiw-lingiw ini kolekta na. Ana. Unsa pagilaing pag-antos nga atong mahimo practice dinhi simbahan labi na dinhi sa atong parokya. Palit og slot kana dako-dako na ng pag-antusa. Kana bang kwaon na nimo ang para nimo pamugas unta para snacks, para unta to nimo kalipay kay mupatad ka ng sweltres, para unta tos imong sigarilyo, para unta tos imong pariban sa imong buhok, pa-colors buhok, pero wa na lang nimo gidayon kay nganuhan ipalit nimo og slot. Antos ba yan na? No. Tanawa, di yun manubag. Salamat kay nanatay slots nga nahali, no? Ato ning suwayan og update ang atong SBF DAG para sa atong kumbento pagtukod niini nanatay halin nga 12,289 ka slots. Atong pakpakan ang nag-antos para ani. Sa ato sang special slots nga GPHJ para sa ato karong Holy Week o para sa atong pista pohon sa Abril 29 nahalina na sad taog 8,801 ka slots. Pakpak yapon. Kining atong SBF DAG tag 500 ni naapay kayan pwede ninyong antusan na pay available nga 63,711 ka slots. Nya kining atong GPHJ tag 100 raman ni per slot na pay available nga 36,199. Mas maayog paspasan ni nato kay kutob ra rabani sa Abril 29. Kini siya mga pag-antos. Mura sa ni siya ginagmayng kamatayon. Unsa may nahitabo sa diha si Kristo nag-antos og nagpakamatay. Una, naghatag siya kalipay sa iyang isig katao. Kalipay gyud. Hastagong mga dautan, lipay kayog sigig latigo niya, siging bugal-bugal niya, lipay. Niya ang katos ang nag-antos nga naghilak kuyog ni Hesus, unsa say resulta nangalipay pagkabanhaw ni Hesus. So kinisang mamalit na tog slots og magsigig hogs kolekta, magsigig alagad sa simbahan sama na to mga choir, mga lectors, mga pimag, mga ashirits, mga sakristan o uban pa malipayon sad na sila og maghatag sad na natog kalipay. Kung kamusan magantos mo diha nga dili gyud mo mag-ilog-ilog, di sad mo masuko, di na mo magyaw-yaw, di na mo mga saba, maghatag sad mo og kalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Kay murag gikapoy ng naong anada. Lingi ing na sugod karon din agid tika paantuson. Sige, ingna na. Wa gyud mo lingi ang uban. Sige lang. Kining atong mga gipili nga mga apostoles, sugod ugma, musuroy na ni sila sa mga balay dinhi sa atong parokya, naot untag di ni sila mapaakan sa iro. Ang ilang buhaton, mangumusta ninyo, nya mambindisyon sa inyong balay, nya naa ni sila dadon nga murag kahon, nga naay buslot gamay. Kahibaw na mo unsay angay ninyong buhaton. Antusan na nila hinaot unta mo antos pod mo sad og paambit no ana na siya tong buhaton niya sugod karong simanaha naatay mga activities na sa tong program ala antusan tana nya kining maong pag-antos mag-anam nig bunga og nindot sama aning nahitabo tong simbahan nindot na
na nipatag na gayas gawas na nagantos diha intawag abono nya ni spalto ana nya ang inyong gipamalit nga slots atong ibaya diha kauyon ba mo nga ni sakasaka ng yuta diha. Okay, sa una katong maglingkod diha managhangad man taras fathers babaw taras karon level na ta no ana. Sige ato sa kunong tan-awon ang atong bag-ong kumbintong gitukod o nindot na ba na atong tan-awon sa atong screen. Ano na, tanawa. Sa miaging simana, naglungag-lungag patos miaging simana, dagko pa kayong mga lungag. Naugbok ang kasagaras, mga haligi na. Tulo na lang kahaligi, ang mo pamataod. Muna ni karon ang bagong kalambuan. Ipatag na wananag ano po i-preparar na para sa flooring. Sa atong pakpakan ang atong kaugalingon sa atong pagtinabangay kamosang mga online parishioner, salamat kayo nga bisag layo kay mo diha ni antos mo mitabang mo pagpagaan sa among mga palasonon diri sa pagtukod sa kumbinto. So atos ang pakpakan ang atong mga online parishioners, salamat kay ninyo. Nangapagaw na lang guning akong tingog para siging baligyag slat. Pero labaw sa tanan mga igsoon, ato giyong pasalamatan ang atong labaw nga makagagahom ang atong Ginoong Hesukristo ug ang mahal nga Birhen Maria sa ilang pag-antos nga atong gihandom karon nga maoy mubunga og dakong kalipay sa atong kinabuhi. Atong pakpakan ang Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria sa ilang dakong gasa kanato.